everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mao ba? Og ikaw, stalker sab ka niya. Ha? Di ba matod ninyo ni Aldin na nakuha nimo ng samara sa carbon tungod sa pagpangita ninyo ang tumbayhana? Aha. Nga sa ato pa, stalker sab ka niya. Kay nangunay ka man gyud sa pagpangita niya sa carbon. Tungod lang to, kay nawad-an ako paglaom kung saon di ka nga maulian ka, babe. Gipangita ko siya sa tumong nga siya mismo ang akong itistigo. Ipatubong nimo. Nga wa may relasyon. Pero abi nimo, babe. Kung naibaw pa lang kung kinahanglan nga may samad lang di ako aron ka maulian. Unta, nag-unay na lang kong samad sa akong kaugalingon. Og di ko na irisgo pa nga akong kinabuhi sa kagubot sa lugar sa karbon. Ganon? Mao ba? Okay. Tinuod, magsamad kasi imong kaugalingon, ha? Kapino, kinusya na. Di mo katay ni, katanaw rodsin ni ba? Mamauli lang kata. Ug, ako lang yapon ang drive, ha? Kasayo lang unya nimo pagbiglang liko, no? Kagit dayon ay. I love you, babe. Mabuang tingali ko kung mawa ka sa akong kinabuhi, babe. Love you too, babe. Mao ba? Mao ba? Oo. Katudeng artista ang nakaingon kung ngano nag-goal si Carla. Lagi in town. Usa nayabag ba na akong friend atong lalaki hagot? Kisa ganito'y pangan sa mga lalaki, Angela. Ano nung tanam kas maong lalaki? Naibog si kas maong lalaki? Oh. Ano man? Unsa may imong toyo? Sumbago ni mo siya kung di mo siya makita. Ha? Eh, dili taon ko yun ana, oy Angela. Yun ana ba na yung pagtanaw na ko? Oh, dili kinahibawon ko buotan ka. Kay bisa magkapilang ka pa magkadawat og kumo og tamparo sa maldita og murag gwapa kong amiga, murag gwapa. Aba niya pa dayon kag gyapon og paninguha niya. Kana, tuon kay way paglubad ang pagmahan ako kang Carla, Angela. Ay, syudi anang laglom kay Bisaya oy din siyo oy. Di ko magamang musaw man na malumos ko sa kalaom sa Bisaya in taon dong. Pero, mao na tinuod, Angela. Ay, o lagi. Di na ako magilalis pa ni mo, ana. Love ni mo akong amiga nga murag gwapa. Pero dili ka love ni Carla. Karang di mamalit, pahawa din sa mong pisto kay Samo kaayo. Lohela din siyo. Ikaw ron kipadong-dong ano pagkasultihan. Wala, chupi. Sa dili ka pa malabayan o usa ka tas ang kape. Mag-istorya tag usaba, Angela. Hoy, babay. Kasubra na ka, ha? May lahi paagi na sab ka sa pag-abog kang din siyo, ha? Kaniadto pa dungogo nimo nga nanimaw siyang iti dinhi, kanindag quick. Ato din maninda mas quick. Si din siya maninda mag quick adto matang yung sugsugod ng baho. Og karon nga wa na maninda pa daw dungogon sab nimo siya nga kanan di mamalit pahawa din ni sa mong pisto kay samo kayo. Oy, Angela. Bato-bato sa langit ang matamaan ay huwag maggalit. Ay, wapita masukos din siyo. Hino ni sibat sa hilom. Ang imo nagbinugto nga admirer. Unsa Angela? Ngano man. May lain pa ba kang admirer gawas kang dinsyo? Nga only mother can love raman anang imong beauty, ha? Kahinawayon biya nimo bayot. Siguro sab kag di ka kabayon og naong da. Di ko kabayon. Kabayo yung kuday. Ikaw nag-ingon, bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magalit. Kung dili tinuod ang akong gisulti nimo, nga namusuko man ka? Tungod kay sayop kasi mong pagtuo. Di kay si Densyo lang ang nabuang nako, no? Ha? Si Lloyd eh. Nabuang sad? Alsa og gipahilo na ko niya sa hunol-hunol nga higdaanan. Uy? Dayon, gisugdan niya aghalok og pino ang Halok? akong bukton. Padung sa akong Ay, liog. kagilaw!
Naunsa ka di Angela? Gilo kayo yung istorya. Sa liog na ko to. Ay, gusto na, day Carla. Kay mamatay na ko sa kagilok. Ay, kagilok! Bayot! Sa babaros ka na. Tami pigay katug. Sa ako pa karong silingan ng apartment. O, ako gito yaron. Sa muka. Liliyon ko na sa may bintana, bi. Oh. Uy! Oh, uy! Unsa man ni bro? Mag-celebrate bro. Unsa? Humana man mag-celebrate ni Heart. So, ikaw na say sunod. At chod ay. Kasi kay bayot at anong duha, no? I'm sure dili ako. Abi ko sa pikas apartment ng tuyo. Sa nagsilbato. Nag-auto malagi ka. Kay may plano lagi kong mamalit ining tanan. Beer, pulutan, chicherya, ugban pa. Ug magmotor ko, maglisod gyud kog dayon ning tanan. Nga na bitaw ni bro? Ako bro, pasalamat ko nimo bro. Sa imong pagtabang nga maulian si Heart nako. Ha? Para kadtura? Kagamay ng butang ha? Bara nimo. Pero para nako, dako na kay to bro eh. Tungod kay si Heart is my everything. O gibalik siya nako tungod sa tabang nimo. So, let's celebrate, ha? Ibaw ka, Brad? Oh. Murag tinuod tong gisulti nimo nako about atong babae nga matod mo. Stalker na nako. Ha? Og di na nako katugutan, Brad. Nga mausab pa mga panghitabo. And remember din siyo, dako sige katabang nako. Ha? Kanit mag-usap itong topic, Brad? Unsa may labot itong dinsyo nga? Katubang nakaiguan ning akong agtang sa lantay nga iyang gida. Aw, lagi. Nahinumdum ko. Di ba nga matod pa niya kung unsa man gani may tabuan ning akong samad, pangitaon na nako sa skarbon. Oh, Brad, katakos karbon, Brad. Basig lang isang disgrasya ang imong masugatan kung mubalik ta dito. Matod niya sa akong nahinumduman, Brad. Nga naa siya magtrabaho sa mag-supply og mga lantay sa mga namaligya og ukay, di ba? Ha? Nga sa ato pa, posibleng ang tanang ukay-ukay vendor sa carbon nakaila ni Antong Dinsyo. Ha? Muna, sa mga ukay-ukay vendor sa carbon, mangutana ta. Bahin Antong Dinsyo. O kung ikita na nato katong Dinsyo, magpatabang ta niya o pangita atong mubong babae o katong iyang kaubang bayot nga dauton. Bro, Kay dako ang ako pagtuo, bro. Nga naara gyud to sa carbon market katong babayana. Kay usag gyud to sila sa mga sponsor sa maong drama. Kay diha gyud to sila lingkod sa tubangan sa stage. Sa lugar sa mga sponsors. Day Carla, mingaw kita. Kung may mapalit man, tagsarag oras ang interval, usa pa mosunod ang lain customer. Huwag kay planong mo show, day? Ay sa kog tugawa bayot. Kay nindot na kay niya akong gibasa. Novel na sab! Mo gini nagabuang ni mo ni Carla. Wala kaingon nga, na-obsess ka sa mga lalaking imposible. Hilom ra bayot. Oo. Disturbuhan ni mo, Oo, oy. lagi. Ayaw pagsaba nga gigukod na siya sa kriminal. Og gitago siya sa bagang tanom ug may mga tunog nga nagpaingon sa iyang nahimutangan. Mga tunob, ay ko ka girl, mga tunob, la. Nganong nahadlok mo ka? Gikulbandi ako ng mga tunob. Kay nga naman. Basin tuno, masakpan na siya. Makita sa kriminal. Ay, nanarabang mga tunob. Ay, naunsa mo ko nataktar mo ko ni mo, ay. Nag-iwan sa kong tunob. So, siya na dahil, sige na, may halin na ta. Wa ko smooth ang hila, ay kupugsa. Tabangi ko pamaligya, oy. Isa po tabi ako sa mga customers, ha? Dugay kayo mag-apili. Tapilang oras mangukay. O kung may milagrong mapilian man, tunga-tunga sa presyo ang hangyo. O baka, hapit lang yun pangayoon. Pasagdi bayot, oy, pasagdi, oy. Pasigdan, itugot na ako barato. Ayaw itogot. Tubagang ipabutang og balik. Total, di man mapanos ning atong ukay-ukay ba kundi siyang palit. Ay, maldita. Sige na, oy, show na, kanta na.
Paso na! Pag mo din na sa itong mga tindaw ukay-ukay, ron mudugog na sa mga tao din sa itong bisto. What? Babe, no need. Ha? Mituon ako nga wa kay kalabutan o relasyon ni atong akong gito ang bayot nga mikapyot og mikis nimo. Babe, Ayon nagpalik sa carbon market. She's nonsense. Karon lang bitaw na ako ma-realize kung nga nung giseryoso to na akong hitabua. Nga kabat kag naong atong bayhana ikumparar na ako. babe, Yes, babe. Sa sobra na jud to na akong kaigihan, babe. Nga hasta mga imposible na kayong tao nga imong patulan, ako pag yung pangigihan. Kaya tagan pag yun na akong bili. Pero babe, nahigmat ako sa giingon ni Aldin ako. Sayang mga tambag na ako, bahin mo. Sa matod mong pagbati na ako. Nga love gyud ay ko nimo, babe. Nga matod pa ni Aldin. Nausab ka na. Nawa ng imong pagkapalikero sukad ni atong miabot ko sa imong life. So, okay na ko. Ayaw na to pangita ang bayhana ha. thank you, babe. Salamat kay nito o ka na sa akong kamatidod anon, babe. Og dili na mahitabo nga ikakita pa to nimong babayhana. O mapunan pa ang mga sama niya nga imong mga magdadayg. Oh, ha? Tungod kay dili na kamo drama pa og stage, kauban ang mga dramaturgo sa radyo. Usa? Babe, Muna hinungdan ko nga nung na-meet ni mo tong mga klase sa mga tao, di ba? Nga mga kuryoso kaayo. So babe, undang nang drama-drama sa stage, kauban ng mga dramaturgo. pero babe, kaning nakasaad ba akong kang bro Aldin nga mahimura kong musampit niya in case of emergency. No! Maunay last na akong desisyon. Ha? Babe, di ko gusto nga daghan pang mga papay nga muyano na lang panggakus og paghawak ni mo. Babe, gusto ko ako ra. Babe, kaning... Og ni Apa, last na lang ng indie film nga imong gishoot karon. Usa? Usa buot mo ipasabot, babe? Human ni anang gishoot nimong indie film karon, di na ko gusto nga mo shoot kapag lain. Undang na sa imong pagka-artista sa mga indie films. Pero babe, kaning... Nagkatok na mi si Mami nga tuwa sa Canada. Nagka-chat mi. O gisultihan ko siya sa plano tang pagpakasal. Ha? O gisultihan ko niya nga mahimo ratang moapas nila didto. Og babe, ato na niya tamamuyo. Unsa? O gisultihan ko niya, babe, nga mahimo ratang moapas niya didto. O baka ato ta sa Australia. Wa may problema, di ba? Kining, babe... kuan ra ba, babe? Ining may gipirmahan kong kontrata nga muhimo pa kog usa ka indie film human ining usa. No! Ha? Ako nang napahibaw ang akong parents sa gawas. And they are very excited sa plano tang pagpakasal. Babe, ayaw kong pagkaawawi nila. Babe, kining... Muuyon ka sa kung gusto? O ipadayon kong akong pagpanluod nimo? Tungod atong babae nga nangalit og akos og hawak nimo? Heart, Babe, kining... mao ni pangayoon kong pabor nimo. Bugti sa paghikalimot ko sa tanang nahitabo og nakita ko nimo. Tali ni atong maong babae. Babe! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!